Thank you. Nag-sale sila sa bigas 1,000 kapin ya karon 700 na lang kapin. Kira 712. Ha? Guys, madtong merkado magpalit memory card. Memory card para sa akong kamera nga dunindot gihatag. Nangayo ko og kanang pamalik ko kanang memory card sa dalaga. Ayos nangatag ko da. Siya mayul isukli away uli ay. Tang merkado guys, palit ko og memory card. Ako. Ikaw nakabalo asa. Jay magpagaling pod mi og humay og munggos mo ni si Jay pakaon sa baby. Ani among pagaling ko guys kaya mihatag na ako sa akong apo kay kanan. Amo sa una sa gagmay pa hong mga bata ginaling na gina nga bugas og munggos isagol para maka vitamins pod. Tumig merkado karon. Kay na humas. Kanina kami nanguha sayo pa nanguha mi og kanang ipa sa humay karon ato na pamig merkado. Yes, excited ko mapalit og memory card kay tagaan mi og camera nga vlog. Yes. Thank you kayo sa naghatag og camera og walay memory. Yes, abangan guys sa tatag merkado. But for now, these people with a COVID-19 vaccine trial inside their body give us hope. See you next week. Yes, aray. Pagaling. Ada di ha? Ha? Kaya kakak sunod kena kamera. Ako dami magpagaling. Tanong ka na pa. Kelihatan na isang wait, bisa ka ng green. Dito ta. Nainjung ha? Tag. Ha? Okay na. Mahal mo na lang ako. Pero dako na lang ang memory no. Mahal din na. Kanang 16 gig ta pila na naka videos masud ang ano dyan. Pwede sa videos ma'am, nag 1 gig 15 ka buo, 20 ka videos. Bila ka minutes na kung isa ka video na masud. Ang 16 gig mga pila ka minutes maabot na kanag mga kanang Hours. 1 hour? Ang karan 1 gig. Huh? Abot siguro. Abot na. 1 hour. Bro, 1 hour bro, 16 gig bro. 1 gig. Balik rami kay kulangan ang kwarta. 500 rami. Balik rami ha. Amo sa ha? Lagi mahal man na wag ka na. Sige. Ari mi sa Save and Earn. Gami sa merkado sa Gindolma. Ngita mi og memory card.
Diya mi guys, gapila sa Sipan Fern. Gapila mi dari. Kita mi mas barato nga memory card. Tao lagi makakita. Wala makakita mi barato nga memory card. Kita mi barato nga memory card. Kapat ba pila to ba? Pila pa pila. Mas kita kay ata sa public. Pagaling pata. Nag-sale sila sa bigas 1,000 kapin karon 700 na lang kapin. Sila nito 12. Ha? Kami sa merkado guys na kato nagpagaling mi so ay napunta sa buwak tay laing kon busy ka adyo ang buhat sa bahay lagi dahan ra mga buwak guys nga nagpratungon nga buwak nindot ka yes naman among butangan o kanang among abunuhan isagol na mo isa sa ay tubig